Ay, buat dia drawing. Mati apa na yung drawing oy? Ya, ako yung drawing be. Ya, Sus, ako yung magka-drawing lagi. bot. Kanindot Lagi. kaya ko ako. Social kayo. Ano anak? Kanindot tani. Drawing be, ako drawing be. Hambog-hambog na sa ni sa iya. Hambog na mo drawing. Mayroon ba gayo mag-drawing magsigbang hambog. Pangit anay mo ako. Sus! De? Oh, Pangit anak. Oh. Na noon. Pangit anak, uy. Ano mo? Mati anak. Uy. Uy. Sus, sus, tumal bati ajud. Liwat nimo batik naong. Drawing satu pa unay naong. Batay walay drawing na mangguna. Ah, wala ay. Na oy. Na manggod. Sa. Sus. Bati ka kayo. Sama na drawing ay. Bati anak. Bati anak. Oy. Papa, bata, hindi pa. Saba mo kayo. Ano kan kibati kayang drawing? Panaway, wa magani si drawing pa. Kasi wala. Bati anak yung drawing. Tanawa pa. Tanawa. Bati anak yung drawing. Oh. Bati anak, pangit anak ya apa? Pangit anak. Ah. Chicken horse na. Oh, pangit chicken Kanindot horse. ang chicken horse? Pangit anak. Ako, ah. Di, guwapo kay dako kay karugo. Pangit anak. Ako apa? Ako apa? Gwapo kay ako apa? Ba ko ni Oh. chicken Wala. Ay pa ko mugbog ayo Oh, bisbis pa. tanawa. Pangit Yes. anak. Pangit anak ya. Behaya mo Basta, mo ni patanaw ko. Gwapo anak ko ah. Oh. Guwapo ni mo. Oh, wala. Say wala. Naisagbot, naikabayo. Uy, wala. Ay man. Ni kabayo. Ay man, ay man. Naisagbot yung kabayo. Wala gyud. Pangit na. Katong iya mo klarong. Pangit anak ko ah. Oo, dalawa. Apa na ni? Ang sagbot. Wa lagi ikaw. Oh, wala na. Wala lagi. Wala na sagbot kay gikaon naman sa kabayo. Nurot lugar kaos kabayo. Oh, naurot ka. Wa man lagi kabayo. Di nabusog naman kabayo, wala na diha. Ay, sus. Grabe kayo. Gal, wala na Wala na kabayo, nabusog naman. Right. Nabusog. Nabusog naman na kabayo. Wala na. Ano yung ganahan ni Bright kayo? Modeng. Oh, na ko. Modeng tagsara. Tagsara pakita sa klase. Exempted pa rin. Oh, mo na pila yung labaw pas first.